Mga mananghod, ibilin sa tamo sa inyo angkol ha. Pag binutan mo dito. Ya, dili ka magdugay dito ya. Dili ka dali ra kay ito, nara ko'y transaction dito. Balik ra dayon ko. Ya, dili ka to isog si Uncle ya. Basig isog to ya ba? Dili man to isog basta magbinutan mo, tara tara ta. Ihatod ta mo. Brad, bilin sa inako ko mga kurambaw nga manghod be, kinakoy lakon, importante lang. Oy Brad, what problema na Brad? Asam na ka man to ni Brad. Labit, dili ka kumpiyansyaan magnaong oh. Maas ka ayo. Gali ay, naong palang daan oh. Isog kaayo. Ay Brad, nara ko'y lakon, importante mong kayo. Palihog ko, bantayin ni be. Palihog lang. Sige Brad, what problema na Brad? Ako rin bahala na. O mga manghod, pag binutan mo ha, kay bilin rabiyata mo, ayaw mo paglinabad sa inyo angkol. Ikaw, ato na kaw. Uy, kamundwa, diara mo ha. Ay masikiat ya. Sige, Col. Ay, magdula ta dito sa may balasan ta. Tara. Wow. Bert, di na ta Bert, kapoy na makigdagan-dagan oy, mag-usap na punta dula. Tara ay, kapoy na gyud. Ning, Bert, gikapoy naman kong dula oy. Gali sa dark. Gibilinan ka kwarta ni kuya kay mamalit tag makaon. Na, wala gali no. Mangayo na lang ta kaangkol. Ni, mga hatag ka to, mura mag-ulit. Ako ray bahala to. Jamingon na to nato. Hala sige, tara ta, gusto na ba kayo? Ikaw bahala ha? Kol. Uy, sa problema? Hala Bert, mangatag ka ng naong nga Bert. Kol, mangaya may kwarta kol be. Na, kwarta lang. Wala jud ko na rom. Na, tanawa Bert, bisan dagang kay nagkwarta Bert. Ulit kaayo. Mauga nino, makabalo sa taan na art. Ay, makaadto na jud sa bunga nani. Yung sa mani! Tangga. Oh, Anggala. Binatira, pira. Para na, lakaw na ta! Ayo! Da! Tagam! Ulit man!